City Hall Report. Nato mo na atong usas mga problema nga atubang nato karon kay sa pag groundbreaking atong 2017 ang design niya 4-story na pag anitoy kuan patunganan sa helicopter sa babaw kanang helipad ba to nya makita nato karon nga dili naman mao kay counterpart naman ko ni sir naay budget gikan sa DOH naputay counterpart ang LGU sa Tanhay unya sa LGU Tanhay wala gyud ayo gyud sunod wala gyud na kuan ang gasto sa kwarta na makita ninyo ang sa DOH hapit human-human na tong sa DOH diris kuan dapit sa dalan ang diris kuan sa LGU Tanhay wala pa ni tubo so pero kami ganahan ko nga matagaan po ng pagtagad nato kay bisag ipod ko ingon nga abi kay project na sa previous nga mayor dili po naman nato tagaag pagtagad kay balota ang hospital kinahanglan kay nato diri sa Tanay gyud so anin dapita ni musulat mi sa taga DOH mahimo makapangayo mig dugang nga pundo para mapahuman ng kwan mapahuman ng hospital nato diya sa San Jose nya ni nga plano pod gud mi nga himuon na Tanhay District Hospital pero plano pa ni nga among isalig among ikuan sa ipasa namo sa kuan ba probinsya kay murag dili lalim ning magpadalangan tag siguro tag hospital balik gasto kayo labi na nay uban mga tao nga dili taon ka afford og bayad dako juga gasto ang hospital yun masi kaning urgent care clinic dako kay tagasto dia pero ato yun ang gigahinag pondo para po sa itong mga kaigsuunan ito pong anti-rabies anti-rabies center diri sa Tanhay dili na kinahanglan pa moadtog Baes or sa Pamplona kay mo establish ata diri animal bite center diri sa Tanhay. Aksyon Balita.